Astiga. Yes mga brother, ngayon nakikita natin ang ating mahal na Rina Elena ay nagbibihis ng kanyang kasuotan pandigma. Okay, position! Woo! Pare! Brother, gikulbahan na nagbahay. Di na maragan. Kancho ako, otro pa na ko niya. Tara na lang ako mga brother. Kulong tuhod mga brother. Let's go fight! Okay, mga brother, siya na daw ang sunod. Tolo na rin, tolo! Laban lang yun ka, good luck! Kung sa mong sagi ya? Kayo. Pilingon! Ay! Naki-appeal. Kita siya! Bayot siya. Oh, bayot na siya. Go, girlie! Ready? Mama! Ako nahalok. Vamos a ver! How was the experience, ma'am? Oh my god. Highly recommended. Nangurog na musulat to. Aboy, ana. Let's go! Ano lang, walk nila mga brother. Nice, thrilling pa siya. Kaya na po siya, danlog mga brother. May hapon. Kuha may ticket. Ticket. Big- Saan sa nga? Big ticket. Oh, the plans na. Yung mo ha? Kami doon. Plan siya gift line. Diretso na mo or matanaw mo daan? Diretso na lang eh. Sige, diretso na mo. Pilingon, Diretso na ta kay. Diretso, wala ra ba nito? Giapas mig kuan. Nag-apas mo oras. Sa food mo. Mag-close. I'm sorry, I'm pregnant. I have heart problem. Okay. Diretso. Pregnant ka, ma'am? Hindi, joke lang. Hindi, siguro. Sure na sir, ha? Oh, sure na. Dili ko ka. Balik sa Okay na. Sure na. Sure. Pilingon, joke. Oh, sure. Ready na, ma'am. Sayang yung pag-ari, ma'am. Malagi, ari-ani kag buhol mo na to. Sara ta makaari buhol. Na. Uban, ma'am, tagalaing nasod mo. Ari lang mo. Oo, tagalaing. Sara man na siya, ma'am, sa tibuok na office siya. Oh. Siya. Sige, sige. Kuan. Sa Pilipinas. Mo naging Sara na siya. Mo ni pinakahabog diri, ma'am. Habog. Napagani enye na imong pangalan nya di ka mo adto. Kami wala may enye. Karinyo. Oo. Sila Karinyo. Oh, sila. Mangita ka na niya, miss. Di juga kakitaan niya. Kaysa may kakuha na to. Sila. Karinyo ni siya, bro. Gagaw guning bugoy. Bugoy. Katong dancer, katong bata pa nga artista. Bata, Karinyo ba? Karin. Big tita mga brother! Last message! Joke! Message to my family, na magaling. Si ate andito na. I love you all. Huling araw nyo na masisilayan at kami ay... Bibiyag. Jagay. Katawa na tang ate. Nakatry na po ka ate? Kanang Tanan sir activity Oh nakatry my na. God, katry naman dahil sa niya. Ikaw na in... Kerira na. Kering na. Sa pangalan ganay mo ate? Elaine? Na, Elaine, ang inyang N, walay, ana. Imo na N, niya, di ka mo zip. So all out na ta? Want to do all out? All out! Yes, mga brother! Excited! Actually, ko ano na, bucket list na ko reach yung mga brother. And thank you sa atong kauban for making it come true.
atong sponsor. Sponsor! Woo! Flash! Ay, tira. Si Ars mga brother, kay makaihi niya ta dito. So na. Grabe kay excited akong. Grabe akong aura ron mga brother. Asa? This is it, Pansit! Excited mga brother! Kanina dyan, the moment. Teneneneng! Teneneneng! Right na may mga brother! Getting ready na si Vase mga brother. Oh my god. And the long way here goes here. Oh. Mura makagbat. A Batman. A Batman. Kani? Mura man kag-whack. Whack. Woohoo! All out! All out! All out! All out! Okay, nagdimula yun o ba? All out na All out! All out! Bantay! Kulbaan na ba ako? Ha? Kulbaan ako para sa imong cam. Charot! No. Joke lang. Okay na po na. Okay rag mahagbong ko. Ay ra ng camera. Ay ra. Di ra kay ikaw brother. Kinahanglan di ka mahagbong brother. Okay, ikaw akong brother. Okay ra All kaya. out! Okay ra me. Okay ra ka? Maayo na pag iuna na mo ni sir kay kontra ato mi sa plunge. At least ang among hype ba nga, di ba? Kuha gamay. Oh, kuhaan gamay ning kahadlok na. Labot ba ang planche, ani? Labot? Ah, okay. Next na may plunge ko man. Amo to siya package. Yan na mo sinilas. Ako na ko na sir. Dapat magawa mo. Ah, okay. Clemseo! Woo! Pare! Sorry, no comment. Yo, Tasig, kaya natin to. Para sa bisyo, nalaagan. Ang pingi ba na, kuya ha? Hindi ko ba na mahagbong na siya? Sa skwilan, sige na nagkahagbo. Sa skwilan, sige na nagkahagbo. Sir po sa grado mahagbong sir. Ay, maganda, nakapasar kami. Mazar. Sige, pasar. Kapasar sa Facebook. Pero sa plan, sir, tagsa-tagsa na to siya ka? Okay na. Gamay na next ako lagay. Last 3 na. Kami next! Sir, ma'am, dungan tayo pa. 1, 2, 3. Ay, ang camera? Oo. Ay, wala pa. Ano na sir? Gunitin na sir. 1, 2, 3, go. Okay. Tora, ang helmet. Hindi ko dito kaya, sir. Okay. Kaya ba? Clemseo! Mga abat na yung mga brother! Magbakit po na ginagmay! Sige lang, tumalong ka lang. Diba sa una rin lang? Sir? Ha? Okay. Uy, nauna pag sinilas na to. Takas palawan. Tabang ang taon po. Nawala, nahadlok ang maputi. Pare, all out! Woo! The best.
Saka na mi. Oy, napay hike. Oh, the best. Mana niya atong ay, sarap. Labi, aspang. Lugtod mo, brother. Oh my God, thank you Lord for the safe travel, safe zip line. Kapon. Okay na? Manag plunge? Iba pa di ay. Wala pa. So pabalik mo dito sa zipline na pod. Oh. Pwede bili na bagong sir? Ha? Sir? Bili. Napoday part 2 niya itong zipline. Mayo. Napoy part 3. Oh my God. Oh, yes. Paring ba? Mga bato na di sir. Tapugat. Ay, ako lapit ka ni. Okay kids, huwag kalimutan. Safety first. Mga pamilya po dyan sa Dumaguete. Andito na ang anak ninyo. Papa. Tayo na giliw, magsama na tayo. Apil ta sir? Sige na sir, apil ta sir. Ha? Subayo na to balik sir. May baso na leakage. Mugunit bidiri. Let's go na. Masa mo, duyan-duyan may ani sir? Lakaw ra mo. Ay lako ra din siya. Lakaw. Ato bus plan sir. Duyan mo ato. Ah! Conquer the heights! Yee! Oh my gosh. Babes, tubang diri babes. Yee! Ha? Wait sa. Okay ra, caravels ra mga brother. Oy, nanggunit. Huy! Nanggunit siya mga brother. Exciting. Lang may guyog siya. Oh. Happy lang. Woo! Oy. Si Mayor na naman mga brother. Nag-aandam na naman para sa isang pagsubok. At kami ay pabalik patungo sa aming lupang tinadyakan. Doon mga brother. Ikaw may magunit di ba, babes? Asa mo ka? Left or right? Oh. Carry mo lang. Okay, second time. Actually, unlimited jud ang kuan diri zipline. Unlimited lang yun, dili ta magsisi. Papa, 1, 2, 2, 3. go. 3. Go. Agay. Bukat na kamay. Huy, bugat nga ikaw rin aswat dira. Among chinilas niya sir. Ipalawan na niya. Ang nara make ready set go. Bah! Nice ang color diri oh. Ganina, fun no. Welcome! Oh my God, gipaningot kog maayo ng ano ni. Hala, nabuling. Ha? Imong leg sa kanang sakal sir. Nagtuto. 130 spider bang. Charot. Charot. Okay, let's go. Bye-bye! Bye-bye, Amping, thank you! Sige na, tumalik ka lang. Tignan mo ako.
Ay. Ay, paningot ko. Grabe singot na ako eh. Next! Thank you, next! Grabe adrenaline mga brother. Adrenaline. The moment of truth. Tananang. Thank you. Tananang. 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 Kaya natin to. Kaya natin to. Atong plunge. Ay, dara. Saan, ma'am? Dumaguete. Nangurog na masulat to. Pas. Regular. Are we ready? Ano, uy? Dayan, paguman. Buy ana. Ikaw rin, ang sama na yung din. Ikaw rin po yung mabuhi. Ma'am, are you ready? No. We are ready? Woo! Party! Yee! Okay, mura. Oh, maganda. Sir, any words of encouragement para sa ating mga jumpers? 100% safe, sir. 100% It's very fun and it's great experience. Great experience. How about for their family? Encouragement for their family. Ay, naka! Woo! Grabe, extreme na gaya na, sir. Muna siya yung suicide na. Kung ano na siya, once in a lifetime na siya, kung kuha ni mong harness. Pwede naman. Okay. Woo! Pare! Woo! Yes, mga badar-badar, ngayon nakikita natin ang ating mahal na Rina Ilina ay nagbibihis ng kanyang kasuotan pandigma. Okay, position! Woo! Pare! So mga badar-badar, kasalukuyan tayo ang hanap ng position para ma-videohan natin ang ating kalahok. At dito tayo sa position na mas mabibigyan natin ng diin ang kanyang paglipad patungo sa himpapawid. Ay, nako mga badar-badar. Babes, kaya mo yan! Krimise! Hee! Ay! Ay! Nai-plunge mo po dito rin. Let's go! Let's go! Bigti po taan eh. Magdisod po tagka. Thank you. Ha? Kaya... Ay, sorry kayo, tapunan inyong view ha. Dirira. Krimis eh! Brother, gikulbaan na nagmaayo. Di naman ang ganda. Kancho ako, otro pa na ikon niya. Balikan. Tadadadang! Sige na, tumalon ka lang. Tumalon. Woo!
Let's go fight! Let's go fight! Woo! Mangulba pa juga ha? Hmm? Lo nang hanat, gani hadlok-hadlok pa ka. Lo. Pilingon. Yay! Ako'y pang last. Teneneng! Ang ating ibigay na ang ating camera sa ating pinaka. Okay, mga brother, talagang sunod, talagang sunod. Tulo na net, tulo! Laban lang yun ka, good luck! Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Bobo? Suka-suka mo sagit? Kaayo. Hindi ba? Ah! Filingon! Ah! Ay. Naki-appeal. Kita siya. Ah! Bayot siya. Bayot siya. Oh, bayot na siya. Go, girlie! Ih, mama! Ako nahalok. Sige na, tumalong ka lang. Asa na mag-usap pa dulo? Hoy, nawala! Bes, mura kang muta, di ba? Ang garay. Mura siya. Party! Na siya, swing. Success! Pilingon. Walay harness! Libre! Walay harness! Pilingon. Walay harness! Libre! Walay harness! Pilingon. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Okay, sir. Kung ano po nagbalik, walay harness! Ay, di na tayo mag-fillirets. Thank you! How was it, brother? How was the experience? Paano ba sila siya mabuhi? Oh my God! Huy! Nakakakontin! Isa man ito, oy! Ah! Welcome! Grabe ka yung energy. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Okay. Good. Very good. You happy? Very happy all? Happy? Thank you! Grabe siya. Tadyo'y last, no? Salamat kayo, sir. Thank you kayo. Sige sa pangalan niyo, sir. Sir Jojo. Ikaw, sir. Thank you kayo niyo, sir. Ha? Next time, recommend mo sa vlog jud ni silang Sir Jojo o Sir Sir Operator. Ay, Sir Operator, sir. Banits. Maayo guni sila mulog-ulog gamay. Sir, kana sir, naman lagi sir, naman experience po sir sa kami pa. Sir, kana sir, naman lagi sir, naman experience po sir sa kami pa. Sa kami pa ay kasuway. Okay, thank you. Salamat sir. Thank you. Okay, thank you. Mas yung mga brother, after nyong ulog-ulogan, hulog-hulog na mo. Thank you! Hee! Abi na mo ginang makaya, kaya rin. Kaya. Wala rin pa. Wala refund. Buhay kita pa mudungag. Ah!
Thank you kayo ni ma'am. Salamat kayo. Next time. Sige. Okay. Daghan kayong kauban ha. Ay, Thank you. Salamat. ang mga kauban ay hadlokon sa namo una o sa mari dire para pag abot na dire wa na kadlok. Lugtod mga brother. Mga brother, so na-conquer na mo ang among fear of heights. Height. One height. Wala siya height. Yeah. How was the experience, ma'am? Oh my god. There's really Highly recommended.